Gipasalig sa Police Regional Office 11 nga dili nila babagan ang investigasyon sa pagpamusil sa usa ka bar sa Davao City nga gikalambigitan sa usa nila ka non-uniformed personnel. Atong saron ang detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, gawas sa kasong kriminal pasakahan usab og administrative case ang suspect nga non-uniformed personnel sa Police Regional Office 11. Kapin usa ka tuig na nga na-assign dinhi sa Medical Specialist Clinic sa Camp Quintin Merecido sa Police Regional Office 11 si Dr. Marvin Ray Pepino, ang suspect sa pagpamusil patay sa usa ka 21 anyos gawas sa usa ka bar sa Davao City niadtong Sabado. Sumala pa nga wala daw kini daotang record. Apan, luyo niini, gipasalig sa PRO 11 nga dili sila manghilabot sa investigasyon. Ang assurance po ng aming regional director is hindi po makikialam ang PRO 11 sa investigasyon. Bibigyan ho natin ng fair and unbiased investigation para lumabas po talaga ang katotohanan, what really transpired during that incident. No? Siyempre, we want also to give due process sa ating personnel and we don't want to speculate. We will be waiting for the final result ng investigation. Nakatakda usab nga mag-file og administratibong kaso ang PRO 11 batok kang Pipino. Sa ngayon kasi, ang magiging status niya is automatic leave of absence. Kasi pinafollow natin yung rules sa civil service. And then after that, we will be filing administrative charges. Kung meron talagang, we will still be giving due process sa ating personnel. Again, hindi tayo agad-agad na mag-dismiss without giving him his time o na marinig ang kanyang side. Giklaro sab sa PRO 11 nga wala sila gina-issue nga baril sa ilahang mga non-uniformed personnel. That's their private firearms. So sila ang tag-iya na. We cannot intervene. They can use it sa kanilang protection. Again, for as long it is licensed, para silang treated like a civilian individual na kumukuha ng lisensya sa baril na allowed magdala ng baril. Gipahimangnuan nila ang ilang ginsakupan og tanang mga nanag-iya og baril nga mahimong responsable. Sabtang gibutyag ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte nga buot niini ang istriktong pagpatuman sa liquor ban. Wala pa magud tay klaro gyud na facts from the police na do na natay kuan, pero kinanglan na makuha na to ang ilang opinion regarding that matter kung unsaon po na nila pag monitor ng mga panghitabo. Gisugyot sab sa PRO 11 ang masayo nga pagpatuman niini. Gisugyot sa Police Regional Office 11 nga sayuhan ang pagpatuman sa liquor ban. Inay 1 AM kung pwede daw magsugod na lang kini og alas 11 sa gabi. It would be very helpful sa amin, especially sa Police Regional Office 11, sa Davao City Police Office, sa pagbabantay talaga to maintain the peace and order dito sa syudad ng Davao. Sa gipay mangnuan usab sa Police Regional Office 11 ang mga nanag-iya og bar ug ubang establishments nga tarungon og inspect ang mga gamit sa ilahang mga kliyente o di pa kaha customers aron masiguro nga dili makalusot ang kini mga baril ug uban pang mga hinagiban aron dili magamit sa dautan o di ba kaha sa kagubot. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.